His arms to
saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed. My chains are gone, have been set free. My God, my Savior ransomed me, and like a flood His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, have been set free. My God, my Savior ransomed me, and like a flood His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, have been set free. My God, my Savior ransomed me, and like a flood His mercy reigns, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbears to shine, but God who called me here below will be forever mine, will be forever mine. You are forever mine.
a place where the wolf and lamb feed together. Harmless lions guided by a child. What a glorious place! What a wonderful place! No more troubles, no famines in the paradise. And the people will walk to the glory of the Lord. Darkness can't be seen in there. There's no night in there, in the paradise. Lots of loving and peace. We will see the Lord, meet Him face to face in the paradise. See our long lost friends, see our loved ones too. We will meet them all again in paradise. In paradise. In paradise. Daghan ang miadto sa balay nga giabutan ni Pablo. Gikan sa buntag hangtod sa gabii. Iyang giwalihan sila sa mensahe mahitungod sa gingharian sa Dios. Naninguha siya nga mutuo sila kang Jesus pinaagi sa paggamit og mga bahin sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta. Pipila kanila mituo sa iyang gisulti.
apan ang uban wala. Wala sila magkauyon ug namaya sila human isulti ni Pablo kining mosunod. Pagkasakto gyud sa giingon sa Espiritu Santo, pinaagi kang propeta Isaias ngadto sa iyang mga katigulangan. Kay siya nag-ingon, adtua og sultihi kining katawhan. Bisag unsaon ninyong pamati, dili gayud kamo makasabot. Bisag unsaon ninyong tan-aw, dili gayud kamo makakita. Tungod kay kining mga tawhana, mga gahig ulo, gisapungan nila ilang mga dalunggan, ug gipiyong ang ilang mga mata, kay tingali unyag makakita sila ug makadungog, ug makasabot, ug mudangop kanako. Nag-ingon ang Dios, ug ayuhon ko sila. Ug kitapos kini ni Pablo sa pag-ingon. Busa mga katawhan angay ninyong hibaluan nga ang mensahe sa Dios bahin sa kaluwasan gisangyaw ngadto sa mga dili Hudiyo ug mamati sila niini. Sulod sa duha ka tuig, nagpuyo si Pablo didto sa usa ka dapit nga iyang giabangan ug giabi-abi niya ang tanan nga miduaw kaniya. Giwali niya ang ginharirian sa Dios ug nagtudlo mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaisog ug kasayo. Mga kapaglaom, mga kabataan, ang Ginoo naguban kanunay kang Pablo. Wala gayud siya pasagti. Sa daghang mga pagsulay nga iyang nasugatan, wala gayud siya naunsa tungod kay ang Ginoo naguban kaniya kanunay. Amen. Yes, og si Pablo usab adunay kasing-kasing nga mubuhat sa buluhaton sa Ginoo. Iyang gihatag ang tibuok niyang kinabuhi ug kasing-kasing sa pagserbisyo sa Ginoo. Pinaagi sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga katawhan sa taga-Roma ug dili lang kay sa mga Hudiyo ug sa tanan nga mga tawo nga naa didto. Yes, tinuod jud ka Ate Ani. Tungod kay ang gibuhat ni Pablo, mausab na siya ang pinakaimportante nga buluhaton nga gihatag sa Dios diri kanatong tanan, di ba? Sa naa pa si Jesucristo or si Jesus Christ dinhi sa kalibutan, nakiguban siya sa iyang mga disipulo. Mausad na ang iyang gibuhat kaniadto nga gasangyaw siya sa maayong balita lamang mahitungod sa iyang mahal. Si Jesus nahibalo jud siya nga ang pagbaton og lig-on nga pagtuo mao ang yawi sa pagwagtang sa kabalaka or sa mga kabalaka. So sama sa ni Paul nga bisan pa man pud sa iyang mga naagian tungod kay aduna siya dako nga pagtuo sa Dios nawala ang iyang mga kabalaka, no? Dili gyud mahadlok si Paul. Grabe gyud siya ka strong o brave jud kay siya mga bata. Yes. O mao kana ang iyang gina-share ngadto sab sa iyang mga tigpaminaw, no? Ang iyang mga testimony sa iyang mga kaagi, iyang gisulti sa mga katawhan nga nagapaminaw kaniya. Ug mausab kana ang usa sa maayong balita nga gipakatap ni Pablo sa mga taga-Roma og hangtod sab nato karon mga bata, no? Nagituduan ta ni Paul nga magbaton ta og pagtuo ngadto sa Ginoo kay mawala ang atong mga worries, ang atong mga fears, labi na mga bata no hadlukan ra bata usahay, pero have faith in God lang jud mga bata. Yes, sakto gyud ka Ate Shani. Amen for that. Og samtang kita, mga kabataan, mga kapaglaom, naglawig sa kinabuhi ug kalisdanan, di ba? Naaman gyud ta karon sa panahon nga malisod. O kinahanglan natong hinumduman ang importansya sa pagtuo sa atong buhi nga Dios, sa atong kinabuhi. Kaayo. Isip anak sa Ginoo. Kinahanglan kitang muhimo og pagpasalig sa pagtuon sa pulong sa Dios ug sa pag-apply niini sa atong kinabuhi. Tungod kay pinaagi sa pag-ampo ug pangayog giya sa kahitasan nga mao ang source sa tanang kahibalo. Ang Ginoo ra gyud mga kapaglaom ug giya nato nga kita makasabot sa mao nga mga pulong nga naa sa Biblia, mga kaigsuon, kung ato lang yung tun-an ang Biblia kanunay ug ato ang pagkinabuhian. Ug so magampo sabta kanunay mga kapaglaom. Ug mao mga bata ug mga kapaglaom, dili nato kalimtan ang atong memory verse nga makita sa Philippians 4 verse 6 to 7. Do not be anxious about anything, but in everything by prayer
and pleading with thanksgiving. Let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all comprehension, will guard your hearts and minds in Christ Jesus. Sa Bisaya pa, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo. Yes, makapaglaom, ang Ginoo ra gyud kanunay anaa kanato, muandam siya nga mutabang kanato. Gati Sheni? Yes, Ate Annie. Mo na mga bata, always remember, umay mo saguhon na to atong memory verse kay maotoy message ni Paul para sa mga tao nga gitawag mga Philippians. So si Paul mismo mo ay nagsulti atong memory verse. So ato itong saguhon no, nga mahimo gid nato siya nga memory verse. Ug karon mga kapaglaom ug mga kabataan, nahuman na atong story. It was short but a beautiful story. Ug kabalo ko nga naminaw jud mo diha ug maayo. So it's now time nga mohatag na si Ate Annie og mga questions. Duha ra ka buok questions and very easy questions. Unya kung ready na mo sa inyong answers, i-text lang sa ato ang mga numero for Globe and TM users 0966-176-2068, and for Smart Yanti and Sun subscribers, i-text kini sa 0932-302-7106. Andaman na inyong mga cellphone. Kung di mo kabalo mo text, patabang mo sa inyong mga mama. Yes, ug karon mga kabataan, mga kapaglaom, mao kini ang ato ang question karon sa yun ra gyud kayo. Una, unsa man ang mananap ngaming paak kang Pablo? Sayon kaayo. Sayon ra jud kay di ba Ate Shen? Akong balikon, unsa man ang mananap ngaming paak kang Pablo? Okay, the second question. Kinsa ang pangalan sa leader sa pulo nga ang iyang amahan nagkasakit ug giayo ni Pablo? Kinsa man to? Kinsa ang pangalan sa leader sa pulo nga ang iyang amahan nagkasakit ug giayo ni Pablo? Sayon ra jud kayo mga kapaglaom, mao ra to ang question. Ug mga bata, mga kapaglaom, dinhi ra kita kutob ug sa sunod na pod nga higayon. Daghang salamat sa inyong mga pagpaminaw. Ug manghinaot mi nga dili mo mapulan sa pagpaminaw sa atong istasyon 106.3 DYAM FM Adventist World Radio Toledo, where music is your source of hope. Once again, this is your Ate Annie saying, Jesus is the only answer for your life. And of course, this is your Ate Shini nga mag-ingon, Jesus loves the little children. Yes, and on behalf of Adventist World Radio Toledo, among gipasalamatan og dako muna ang Ginoo nga gitagaan taniya og higayon niining orasa ug nagmalampuson ang atong programa nga nakauban namo kamo karon sa kahanginan. Yes, of course. And atong salamatan usab ang suporta sa ato ang Central Visayan Conference President, Pastor Charles Nogra. Yes, og sa ato ang makugihon nga Communication Director nga si Pastor Lelord Aranguez. Yes, thank you very much usab sa ato ang Station Manager si Pastor Efren Ortega. Yes, og usab sa atong bag-o nga Production Manager nga si Pastor Dwayne Murphy Claves, ug sa nag-operate sa atong technical karon nga mao si pagkapaglaom Benison Carmilotes. Yes. Maong hapsay ang atong tingog karon sa atong pagsibya. Ug sa tanang media missionaries, ug sa tanan natong mga kapaglaom nga mga suking tigpaminaw ug nagsuporta sa atong programa kanunay. Daghang salamat kaninyong tanan. Yes, thank you once again mga kapaglaom sa inyong papaminaw. It's now time to close our story time with a prayer. So join me mga kapaglaom mga bata. Gamhanan, dalaygon, silimbahon,
Diyos sa walay katapusan. Ining taknaa sa kahaponon Ginoo, nagapasalamat kami. Dako among kalipay nga kami hibalag sa mong istorya ni Paul. Siya Ginoo na ehemplo sa usa ka lig-on nimong tao. Amahan na kami nagapaghinaot na ang balang espiritu puyo sa matag usa ka namo. Haron amahan sama kaniya. Kami adunay kaikag, kaisog, bisan pa man sa mga kabataan nga bisan sa ilang lingkod nga edad makabaton usab sa inspirasyon sa pagsabwag sa imong mga maayong mga pulong, mga maayong balita, mga kamatuoran. Ug among lauman amahan nga ikaw panalipod ug pakikauban kanunay kanamo. Hindi siya ni ang matag pamilya nga nagpaminaw kanamo karon, especially mga kabataan, magatubo sila nga maduol diha kanimo ug usab mahimong very obedient sa ilang mga ginikanan. Kaming tanan Ginoo, imo kami ubanan kanunay. Bayo kami pasagdi Ginoo, samtang kami nakapaabot sa imong ikaduhang pagpalit sa imong buhi nga anak. Ug pasayloa ang mga kalapasan, salamat kaayo nga nakahimo kami sa paghuman sa kamanindot nga storya ng kahapon. Kini ang ginasalig ipasalamatan sa ngalan ni Jesus nga bugtong niluwas. Amen. Samtang kami magapadayon sa pagsibiya, sa mensay sa paglao, nga si Hesukristo mubalik. Mga bata, imong nadunggan ang usa ka maanindot nga storya gikan sa balaang kasulatan. Story time. Hangtod sa sunod higayon sa atong sugilanon. Once to him belong. They are weak, but he is strong. Ikaw lang, O
kinabuhi ko, ikaw, Ginoong Diyos. Ikaw ang tanan, ikaw lang, O Jesus. Salamat, O Jesus, sa pag-igugma mo, sa mata higayon, matinod-anod ka, ang kinabuhi ko, ihanay kanimo. Ang ugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Salamat, O Jesus, sa pag-igugma mo, sa mata higayon, matinod-anod ka, ang kinabuhi ko, ihalal kanimo. Matinod-anod ka, lamang ka sa